Good morning mga kachismosa no. Nana sa takaron sa akong negosyo nga wala pa jud ninyo nakita. Mao pa mangoy pagsugod ani. Ako ipakita ninyo ha. Ako ang negosyo. Ano siya ha? Kana. Ano siya kung bago nga negosyo no? Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Mao na akong negosyo. Nawa. Kana. Kita ninyo? Ako na siyang gipatrabaho. Bago pa ni siya na akong gipatrabaho. Ano siya? Kana. Tanawan dyan ninyo ha. Ana siya. Dako dyan kaayo siya no. Bahos na siya dito. Ana. Kita man dyan. Kita ninyo dira. Dayon. Kanisan siya diri. Apil na siya. Muna siya akong mga building nahuman na kanay na siya makita ninyo sa ubos na siya ako ba siya no mas kaayos siya building na. Yang kilid na niya dagat din siya Muna siya beach sa Ibo. Yes, beach na sa Ibo. Siya. Wala akong mga negosyo nga dagko kayo. Kita ninyo diha dito lahos. Sana siya. Ayun na. Awanin niya. Ano siya mga building na ko ako mga negosyo. Dayon. Kani siya padong nasa ni siya. Ako ni siya patrabaho. Kachismos ano, diri na lang sa ubotog ha, sa sunod na nga vlog. Bye-bye!